Emosyonal ang usa ka residente sa Surala sa South Cotabato tungod i-depopulate ang iyang binuhing mga baboy tungod sa ASF. Samtang, patay ang usa ka nurse human matagak sa zipline sa Kalinga Province. Ug sa nasod ni Estados Unidos, gilunupan ang sikat nga Yellowstone National Park. Busa, gipabakwit ang mga residente ug bisita. Si Jaira Mundes sa report. Igo na lang sa paghilak si Mary Ann Pama sa Surala, South Cotabato Province. Humanasayran nga apil sa i-depopulate ang ilang giamumang mga baboy. Kinihuman nagpositibo sa African Swine Fever kan ASF ang mga baboy sa ilang silingan. Ug apil kini sa 500 meter radius nga kinahanglan nga i-depopulate. Sumala sa anak ni ini nga si Shella May kinsa mikuha sa video, emosyonal ang iyang inahan, sanglit na kuna og natabang ang ilang mga baboy, ilabi na sa pagpaskwela kanila. Kinilang sabang ilang panginabuhian. Gibutyag sa Municipal Agriculturist Office sa Surala, nga miabot sa 187 ka mga baboy ang gidepopulate tungod sa ASF. Hinoon, makadawat ang financial assistance gikan sa LGU ang mga apektadong hog raiser. Samtang, patay ang usa ka 31-anyos nga lalaking nurse dihang natagak sa zipline nitong Domingo, Hunyo 12 sa usa ka resort sa Barangay Bagumbayan, Tabuk City sa Kalinga Province. Nailang biktima nga si Paul Gaayon. Sumala sa nakasaksi sa panghitabo, walay aberya ang unang pagsulay sa biktima sa maong zipline. Apan sa ikaduhang higayon, nakabuhi sumala si Gaayon ug na diretso sa safety net. Apan nagisi ang net ug diretso kining natagak. Dead on arrival na ang biktima dihang gidala sa ospital. Ginaimbestiga na ang maong insidente. Ug sa nasod Estados Unidos, gipabakwit ang mga residente ug bisita tungod sa nasinating dakong pagbaha sa iconic nga Yellowstone National Park sa Corwin Springs. Tungod gini sa kakusog sa ulan, busa miawas ang sapa. Temporaryo sab nga gisirado ang ubang mga kalsada tungod sa rock slides ug mudslides. Nakuhaan pa og video kining usa ka cabin o balay nga naapil og kaanod sa sapa tungod sa kusog nga sulog sa tubig. Padayon sab ang ginahimong pagresponde sa mga otoridad sa katalagman sa maong sikat nga national park. Jaira Mundes para sa Bayan.